The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, atong susiho na atong tagsa-tagsa kakalag kung napapagitay mga sala aron kini atong isugid ngadto sa tubangan sa Dios. So, the next few moments are devoted to silent prayer, the objective of which is to make sure that we will be filled with God the Holy Spirit, and as we approach the Word of God, we will now observe silence while we examine our conscience and try to find out if we still have some personal sins of the tongue, mental attitude sins, or over sins. So we can homologeo, acknowledge them to God the Father. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Busa sa hilom, magandam tas tong kagalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again of studying your word. Salamat sa imong pagdala ka namo ning dapita sa makasaparon kami makapadayon nining among tulumanon adlaw-adlaw sa pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Now, kagahapon nga through the video, doon na may mga kakulian nato karong adlaw, so we cannot record our Bible study through the video, kundi mubalik ko na kita karon sa audio. Okay, so I hope you will understand. These are things that we cannot avoid. Okay, padayon kita. Kagahapon, nag-isgot kita bahin sa may mga pangatarungan nga wa ba day kaluoy ang Dios, di ba? Now, bisan og ang Biblia nagsulti nga ang Dios dunay kaluoy. Apan ang kaluoy lagi nga atong gisgutan diya sa Biblia, dili man ang kaluoy nga literal nga atong nasabtan, because that is part of what we call as anthropopathism. Now, kining anthropopathism duha ni ka kombinasyon nga ingnon ta Griego nga pulong, anthropos o pathos. Anthropos, tao. Pathos, ang pagbati, emosyon. So, emosyon kini sa tao. In other words, kini anthropopathism, agi kini og ascribing some feelings ngadto sa Dios. Paghatag og pagbating tawhanon aron atong masabtan ang nilihukan sa Dios. Kaya di manggod mahimo ang Dios mo baton ng kaluoy, kay di man unastanan ang kaluoy dili usa siyang napulo ka kinaiya. Ang kaluoy is not one of his attributes. Hinumdum ka at tumatong hisgutan katong napulo ka mga kinaiya sa Dios. Wa man maapil ka ng kaluoy. O kung ang Biblia mo hisgot og kaluoy, kinahanglan ato gyud kining itakdo, ipasibo
sa unsang yun ning kinaiya sa Dios. Ug busa kung mohisgot gani ang Biblia og kaluoy, kini mao ang gugma niya nga naghatag og solusyon pinagi siyang grasya agad sa atong kabubuton. Kung duwaton ba nato ang maong grasya o ato bang isalikway? You see, it's a matter of choice. Now, the righteousness of God condemned all sins in human history. Ug tungod niya na ang tanang tao condemned. Diba? Therefore, the righteousness of God demanded that the justice of God judge sin. Hukom yun sa sala. That is why the Bible says, ang suhol sa sala mao ang kamatayon. The wages of sin is death. Roma 6:23. Apan, sabi nimo, this is rather interesting. In fact, I think, ayaw mo kalibog kay magsapaw-sapaw, kini nga itong pagtuon, magsapaw-sapaw ni, so do not be confused. Kaya mula pa sa itong gitunan sa sala, o mo tukbil puntabahin sa witnessing, pagsaksi. Kaya nga no God, part of witnessing, muhisgot ra bagi punta bahin sa sala. So, ayaw mo kalibog. Okay? Kasi nabutan na. Okay. Because as we see, unsa man nimo pag-witness, ugwa po ka kay bawang bahig mga sala. Di ba? Kay, sabi nimo, usa sa mga interesting points bahin ini, well, kanabang gisultis Biblia nga, for the wages of sin is death, ang suhol sa sala mao ang kamatayon. Kay dito manggod sa libro sa Henesis, dito sa paraiso ba, ang warning, pasidaan baya sa Dios, nagsulti siya nga, do not eat the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Yan mo niya na. Kaysa adlaw nga kamo mukaon ni ini, matupad sa Dios, ha? Sa inyong pagkamatay, mamatay gayud kamo. O kini, ato ning gikuy-kuy, ato ning giukay, ikoy-koy yun natog maayo gikas original nga pagsuwat niya na kana ba niya sa Henesis ug atong nasabtan gyud klaro nga gisulti gyud sa Dios diha nga makaduha gyud i-emphasize ang pagkamatay o kamatayon. Nagsulti diha ug sa adlaw nga mukaon kamo ni ana sa inyong pagkamatay, mamatay gayon kamo. Now, sabi nimo, ang pinulungan kong Hebrewanon, kung mugamit kini silang pulong makaduha, twice, ang ipasabot gyud di ay ana nila, mao nga wa nailain ug di malalis, kana tinuod gyud. Ug ang gisugutan diha sa warning sa Dios, pasidaan ngadto nila sa una ta mga ginikanan, mao nga duha gyud ka nagsunod nga kamatayon ang ipasidaan nila sa inyong pagkamatay. Ang buta-sabot niya na spiritual nga pagkamatay, musunod ang physical nga pagkamatay. Kasabot ka. Therefore, duha ka matang sa kamatayon ang gisgutan sa Dios dinhi. Una, spiritual nga kamatayon. O nga ikaduha, physical. So tinuod, duha ka kamatayon ang gihatagan o gibugaton niya. Duha ka kamatayon. Busa sa original nag-ingon diha og sa adlaw nga mukaon kamo sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa mayog sa dautan, sa inyong pagkamatay, mamatay gayon kamo. Mao na ibot pasabot. Karon, kay mga kaliwat man kitang tanang mga tao sa una ta mga ginikanan, napahiran kita, napiskan ta o na angin ta sa sala nga ilang nabuhat, nga mao ang ilang pagsupil sa bando sa Dios. Nan, ang tanang tao nga ihimugso ni kalibutan na,
gi-consider nga patay spiritual. Bisan to buhi sila physical. Sabot. So karon mutan na katingali. Diin man pud gikan ang sala god. Now, ato nang gipaklaro kanimo nga ang tanang tao nga matao o may mugso ning kalibutan na considered spiritually dead although they are physically alive. Pero mamatay ra gihapon ta. Gusto? Mudawat ka ba kanya ana? Mudawat ka ba niya ana? Well, tingali namanggoy uban kaninyong nagsubay na sa pagpaminaw ning atong ministry nga dili nila buot maminaw kung maghisgot ta og kamatayon. Kay kung maghisgot ta ni kabuhion kuno ni sila o magadungog og bahin o kamatayon. Well, o tay mahimo kay bahin man ni sa atong hilisgutan o topic nga sala. Mao na nga di kalikayan. Pero ato yung klaruhon nga mamatay gyud ang tanan. Okay? Apan niya nang higayon nga mamatay ka. Ato pong ipaklaro dinhi nga tungod kay gipakatawo ka sa sala, that is found in Psalms, by the way. I was born into this world in iniquity. Nabasa ba na nimong bersikulo? Did you read that verse? Tungod niya na kitang tanang mga tao nga gipakatawo din sa kalibutan, pulos kita mga hinukman, judged. Kay remember, sin had to be what? To be condemned. Kinahanglan hukman. You see, the righteousness of God demanded that the justice of God judge sin. So, unsa man ni atong chance yan, wa. Unsa may atong chance kung mao ka na gyud? Wala. Now, ato lang klarohon. Wa tay chance kung kita ray pasagdan. Wa tay chance, way kay gayunan kung kita rang mga tao agdon. Zero. Zero balance ta. Paminaw. Wa kay chance bisan pag ikaw mo'y kinabuutanan nga tao on the face of the earth. Wa gyapon kay chance. Bisan mo ingon kag ikaw mo'y kinarelihiyosong tao, wa lang gyapon kay chance. Ug moingon kag dili na maihap ang akong gipangtukod nga mga simbahan. Wa gyapon kay chance niya na. Ug moingon ka kada adlaw kang simba, kada adlaw kang ampo, wa lang ka ug kining tanan imo kining angkon nga imong nabuhat kini, wa gyapon kay chance. Anto lang yung klaruhon, wa lang yun kay chance. Kadungog ka, bisag unsa pa imong buhaton, wa yun kay chance. Na mga anuman. You know why? Nga wa yun kay chance? You know, sa pagkatao pa lang nimo, wa na. You have already been condemned. Sabot ka? Ug tingala moingon ka, grabihan naman po na. Ug mao di ay na, may palang wa na lang unta ko ipagkatao. Eps. Kadiyot lang. Ayaw po pag-ingon na. Kay gipagkatao man ka, paminaw. Tungod kay gipagkatao man ka na, ay tuyo niya na. You see? Nakaampan po ni mo kay mo diretso man po kag pangluod lagi. Ayaw. Ayaw pangluod. Kung nagsulti ta nga, wa gyud kay chance apan kay niya ka man karon dinhi nagginhawa ka man buhi, nagginhawa ka man nan naagyoy katulyuan do nagyoy tuyo nganong buhi ka bisag patay. Oy, mo ba to? Sakto ba to? Kasabot pa mo ingon tag bisag buhi mo pero patay. Ang Dios, by the way, may pahimutang pod kay nakakita gud siya. Gitan-aw sa Dios kitang mga tao murang mga amigas lang kita. Kitang mga tao mga hamugiro pud ta. Di ba?
Pero gimong tanaw ning kalibutan gikas kawanangan. Mamura ra tag Julian kada ka. Di ba? Mga bugiro putang mga tao mangon. Mura putag sikin sa ta. Kung tanawon ta sa Dios gikan sa iyang kahimayaan, kitang mga tao mura ra bagyud tag mga tungaw. Unya pagkambugiro ra bagyud nato. Pagkagahi ra bagyud nato mga pagkabadlungon ra bagyud nato mga tao. Di ra bagyud pasulti. Dili patambag. Pagkagamay ra baya ning atong kalibutan. Apan ang Dios nakakita natong tanan ug moingon gyud siya. Pagkaluoy gyud tao. Kundi nato ni sila pangitaan ug paagi wa gyud ni sila chance. Mahog lang gyud kini wa na. Mao nga sa wa pa gani mabuhat ang kalibutan, diha na po'y plano nga gipahimutang sa Dios. Kasabot ka? There was already a plan established, set up by God. Ato bitong gibahin sa tulo ka hugna ang iyang plano. Ang unang hugna ang kaluwasan. Ikaduha ang magtutuo nga nagkinabuhi din sa kalibutan. Ikatulo ang atong kinabuhi, human ning kinabuhian. 3 phases of God's plan. Giplano na sa Dios tanan kining maong tulo ka hugna. Mao kining planuha ang angayan natong tanang mga tao. Ingnon na lang nato kana pagsulti. Ang primero nga gihimo sa Dios ang problema sa atong mga sala. Problema man gyud ang sala, di ba? Are you still with me? Ug ato na kanang nakita tungod kay ang tao naa may sala. Problema gyud ang sala. Correct? Ug wala ba gyud tayo mahimo bahin sa atong mga sala? Wala. Therefore, the justice of God, ang iyang hustisya, judged, mihukom every sin in human history in Christ on the cross. Ingon nga puli kanato. So ang tanang mga sala karon tuwa na gihagbong ngadto kang Ginoong Jesucristo dito sa cross. Natingali na imong utana og unsa may nakalahi ni Kristo. Napoy ubang mutubag og Dios gud siya. Nalahi gud siya. No. Una sa tanan, kwintaha ra gud pod. Kung ang pagka-Dios ni Kristo mo ay misulban sa atong mga sala, di mahimo. Kaya ang pagka-Dios ni Kristo, balaan, holy. And therefore, ang Dios, di mahimo nga mupasan, di mahimo nga mukamkam, di mahimo muhikap og sala. Right? Did you understand what I mean? So, dili ang pagka-Dios ni Ginoong Jesucristo. By the way, tunan pa nato og dugang later on ang bahin sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Ato naman po ning gisugutan, no? Ato pag yun dugang nga paghisugot. Tukbilo na to ning doktrinaha matag karon ko niya. Okay? Now, ang pagkatao ni Ginoong Jesucristo was impeccable. Ang buti pasabot sa impeccable, why sala? Why sala si Ginoong Jesucristo? Siya gipakatao din his kalibutan nga walay sala. Impeccable. Ang tanang tao, tanan, nga ihimugso ning kalibutan na patay. Diba? Di na gana nako balikon. Basta kay patay ang tanang tao nga ihimugso din sa kalibutan. Okay? Apan si Kristo nga gikahimugso din sa kalibutan, buhi. Underline that. Buhi. Apan ang iyang pagkahimugso ng kalibutan na mo ay naghimo niya nga tao. That has enabled or made him a human being. And the Word was made flesh. So, siya nahimong tao. Diha kaniya ang bugos nga pagkatao.
o bugos nga pagka-Dios. That is what we mean by our Lord's hypostatic union. Sa iyang pagsulbad, sa iyang pagbayad sa tanang kasalanan sa tao, sa tibuok nga kasaysayan sa tao, way labot ang iyang pagka-Dios tungod kay ang Dios di man mahimong muhikap lagi, dili mahimong mutagad, di mahimong mutandog ang Dios og sala. Di mahimo. Therefore, ang pagkatao ni Ginoong Jesucristo, doon naman po'y authority ang pagkatao ni Kristo nga mupasan sa atong mga sala tungod kay siya way sala. Mao nga ang nahitabo karon, God put on the Lord Jesus Christ, who had no sin, all our sins, so that sa diha nga ang tanan ta mga sala sa tibuok mga kasaysayan gipas ana ni Ginoong Jesucristo, kita mahimo ng mamatarong atubangan sa Dios. Nasa Korinto ka na mabasa, mao ni ang gitawag og Doctrine of the Substitutionary Atonement. Substitute o puli si Ginoong Jesucristo nato. Alang kanang mga tao nga helpless. What ay sarang mahimo? We are all helpless. Mao na ibut pasabot sa total depravity. Gipagkatao kitang tanang mga kaliwatan sa tao nga mga patay spiritualmente. Mga makasasala kitang tanan. Roma 3:23. So, the Lord Jesus Christ had to substitute for us. Siya ang mipuli sa atong dapit dito sa krus, sa tuyo. Ang tanan tang mga sala, mabayaran niya. Kasabot ka? So, again, akong balikon. Wag yung kusukan sa pagsugod na tog hisgot ini. Wag yung kumugamit og pulong pasaylo. Wag ka ba kadiparar niya na? Atong klarohon na. Kay later on, atong makita nga kining hitabua. Unsang hitabua nga kining pagtuon ni ining bahina. I know that many of us who have preconceived notions, kay mo na nabalik-balik ka na to, kinahanglan abrihan lang nato nga atong una-una, unya timbanga, kwintaha ba? Ay, laguna-huna nga, uy, di naman ron mao, di naman ko anak. Timbanga una, klaruha, ug unsa gyud imong makita, ug unsa without prejudice sa imong preconceived notion. Pero kung naagyo kay preconceived notions, I'm sorry, di gyud nimo madawat kining mga butanga tungod kay sirado na manguka sa imong una-una. Ato ni padayon ugma. Dinilong na kita kutob og ayaw pag sipyat sa sumpay ni ini. Dinilang na kita kutob og magampo ta. Amahan mong Dios, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon sa among pagpagambitay kanimo og sa imong mga pulong. Bani kami sa among pagbuwag-buwag ng lawa, dada kami pagbalik dinhi ugma aron kami makapadayon sa among pagtuon sa among pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.